Tulo ka mga senior citizens nga nagsilbi sa simbahan sa Barangay Pusok, Lapu-Lapu City, naligsan sa naghaguros nga motorsiklo samtang palabang sila subay sa pedestrian lane sa ML Quezon Highway. Usa kanila patay, samtang ang duha talandugon ang kahimtang. Gila ang namatay nga si Leonarda Tunyakaw, 72 anyos, kinsa mo'y direktang naigo sa motorsiklo. Samtang ang iyang mga kauban nga sila si Trinidad Igot Concarda, 79 anyos, ug Aquilina Salinas Labiste, 65 anyos, naiagom og mga samad ug mga balik sa lawas. Base sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Traffic Police, nga ni minor ang usa ka multicab dihang duol na kini sa pedestrian lane kay milabang ang tulo ka mga senior citizens. Apan mi overtake ang usa ka motorsiklo nga gimaneho ni Ryan Hermoso, 32 anyos, baker sa usa ka supermarket. Giangkon sa motorcycle rider nga kusog ang iyang dagan, hinungdan nga wa na siya makaminor pag-abot sa pedestrian lane. Nagpositibo usab siya sa gipahigayong liquor test. Kaganiha, gipasakaan na og kaso ang suspitsado. Ang nauna ang kanirang sa homicide. Kaya ang katong two victims, diri man to ang mga immediate family na. Ilan sa kuno unahon pagpatambal silang ginikanan. Ay lang pasaylo sa tagtungod kay wa na ko tuyo. Ay sa manggaling kuan, gawatan na akong mataurang preso ko. Wa ko tuyo.